Madasigong adlaw kanatong tanan. Nagsingabot na usab ang pag-able sa atong klase sa school year 2024-2025. ug timaan kini sa panahon sa pagpangandam sa atong pinalanggang tulunghaan, ang Wanoy Central School. Pinaagi sa pagpahigayon sa Brigada Eskwela Activities sugod Hulyo 22 hangtod Hulyo 27, tuig 2024. nga may temang nagkanayon, bayanihan para sa matatag na paaralan. Ang katuyuan ni ining gimbuhaton mao ang pag-andam sa atong tulunghaan aron masiguro nga hapsay, limpyo ug luwas ang pagpatigayon sa klase sa School year 2024-2025. aron masinghati sa atong mga tinun-an ang kalidad nga edukasyon. Labot ni ini, kami nga mga magtutudlo, malipayon nga mag-auhag kanatong tanan sa pagsalmot o pagpakigbahin sa nagkadaiyang mga gimbuhaton sa Brigada Eskwela 2024. sama sa pagpanglimpyo sa mga classrooms ug mga palibot niini, pagpananom sa atong gulayan sa paaralan ug sugbusog garden, pagpamintal sa atop mga lingkuranan ug cabinets, pag-repair sa mga window panes, pag-ayos sa mga guba nga pasilidad sama sa mga comfort rooms, ug uban pang mga aktibidad nga makapanindot sa atong tulunghaan. Kinasing-kasing pud kami nga nagdasig sa atong mga LGU, alumni, government organizations, non-government organizations, ug uban pang mga organisasyon o stakeholders nga adunay pagpakabana alang sa kalambuan sa atong mga kabataan sa komunidad sa pagsalmot ni ining kalihukan. Mainito no sab namong pagadawaton ang inyong mga kinasing-kasing nga donations sama sa school supplies, pintal para sa atop, paintbrush, construction materials sama sa plywood, lansang, simento ug sin, sako, trapo, silhing, seedlings, garden tools nga andam ninyong ihatag alang sa kalampusan sa atong mga tinguha sa paghimo ni ining Brigada Eskwela 2024. Tara na! Apil na! Magbayanihan na ta! Kaysa atong hiniusang puwersa, makabot nato ang malig-on o malungtaron nga pundasyon sa atong institusyon. Sa makausap pa, daghang salamat o mabungahong adlaw kanatong tanan!